Mga higala, pipila ka weather systems ang nakaapekto sa mga lugar sa nasod nga nagdala og mga pag-ulan karong adlawa. Sa Northern Luzon na lamang nakaapekto ang northeast monsoon kun hanging amihan, partikular na sa Batanes, Isabela, Aurora ug Quezon. Masinati sa mga lugar ang mga patak-patak ug hinay nga mga pag-ulan, ilabi na sa buntag ug gabii. Hinuon dinhi sa Caraga region sa Mindanao, lauman ang mga mapanganuron nga kalangitan ug mga pag-ulan tungod kana sa Intertropical Convergence Zone kon ITCZ. Samtang sa nahibiling dapit sa atong nasod, masinati ang init nga panahon o fair weather condition sa buntag ug udto, apan lauman gihapon ang mga katag-katag nga mga pag-ulan tungod sa easterlies. Subli ang painumdom nga perming magdala og payong isip panangga sa ulan ingon man sa init nga panahon. Kana ang latest sa atong weather update, Jaira Mundez para sa Bayan.